lang hilin eh. Doon ay kuronog bulanghoy. Among sinuban pag isang lubid ya. Ako sang kuan. Ano ni doon ka puno, kung naglibog ko na yelo, puti. Kung ano matiman eh. Puti ito na yelo na. Dua ka puno ran eh. Iyo po, di masalinan, di muli. Ay, gagmay ko pa, ay kanina pao. Hindi ka bang saliw pao, sigat ko na ganun, di. Ako naman lagi, bago pa matali. Pinamba, pumo. Hanap na. Karon og na luto na ba? Nabas na ba? Kung ano yung gising na ba ni kutangan ni o kamay may sa bago lang ni yelo o puti. Kung pa ko nagdungaga ni pero bawa ka pwede ba kakulan ni mukaon. Nambuhay hangin dyan sa pagkagawa ni tat nga magpapit kong dilag bulanghoy. Muna yung special tip ni Zah ngay agan. Kaya ginagatan ka lang hilaw di man jud kay luto na kong Zah. Muna ang gitak-ang na. Ito na sago na ni na yellow. Yellow. Karing puti. Lutan. Bukaan kong nanay. Kau yung nagigilo di ay. Kait lang maglatik. A few moments later. Uli, nagdungag may bulanghoy, di kakakaon. Oo, da, nagdungag bas nanay mo. Sinuban. Mutilaw nanay. Pohon. Lunes? Lunis. Ikaw tayo, di kakakaon tayo. Lemon. Lemon kung tatay. Sige. Lemon. Nagsi mo kaon ka, be? Bye-bye. Mutilasas na res, di nang aga bulanghoy. Hilaw puti. Nangipon ka na, wa? Kanang puti na. Ang hilo man eh. Kundi hilo dabong pagdadag ni. Labong parang hilo na eh. Dabong bakay. Magda kahudo ni mo. Dag ka man ikaado. Naging kanang kuan puti ito ah. Magputi. Dag ka naman ikaado. Maghatag ka rin. Pabog na magkabis mo ka ng mga maklo diha. Dalik sila. Di ka makabuha ng hoy. Di ka mabuhi. Dali ka makabulang hoy. Hindi ko na mabuhi. Wala ba rin kinabuhi na mo sa una. Mga ano ba yung pagkaon ng bulang hoy. Binitsong bulanghoy. Ano magbitso na punta na eh. Nagdang bulang hoy. Bituhon kahit ang init na maroon. Sa una binitsong listim. Lami ba na eh? May mga tabis mo na eh. Kamadam nila mo. Kamatan ng ilubihan. Namin. Datay. Kaangan ni Debda mangipon. Lemon ko na ice cream na isa. Kia! Bulanghoy. Bakit ang luto? Ito na. Nami, may kamuti. Nanay kamuti ba rin na? Murag kamuti ba? Murag Amerikano. Kasi na marang Amerikano. Yelo man. Ilawan lagi kay hapit na mapuan. Magtanong mo ito sa kalubian pikas. Kasi mukuan. Natutan may danong. Gawin ka doon. Do, ilang masatay. Ilaw bulanghoy. Ana. Sapan ko nung katay. Sup, inay! Ikaw kaya kiki. Hinay-hinay. Wala mo kiki. Ang ko ngipon. May kiki. Kapalihan na mong duha. Mustisuhan na sa tay. May ngipon. Bulanghoy tayo, de.
Mura ba ito kamuti? Iya. Huwag lami. Langhoy. Nami. Hidlaw sa tig langhoy kay sa una. Manday din, labong paningilo. Kamagan, asinan po. Ay, ilhan. Mga bulanghoy, ani nga pusto nun ganing hatod sa kamnang pransing. Kadugat sa ning nga magdugag ko, patod siya mani. Hatod din namo ron. Nabaski ang mauban. Matum si ila ron. Tagtaod, ani putos ng bulanghoy para niya. Kay dugay sa tiingan nga magpatod lang ng daga bulanghoy. Wa may tao. Grabe iro. Dali kyang. Dali gari. Hadlok man. Nabli kay kauban. Miro. Ang gagawin las po, dalang hagadug. Pitsay. Dapat di saluyot. Awangang man, gamay ra. Awangang. Mga ako sa kapuno. Ban mi. Bit tara biya. Is favorite. Favorite Q. Favorite ni Kia Pitsay. Atong duhaon. Ha? Duhaon. Ay, ikan kus. Kanang pansin nagatod lagi may katong di nga bulanghoy o dek gamay nga sa kasles kanang kan sa pagabot pa na kay diam lay jagiandam nga kuan. Carlan na sa dia po ijang gihatag nga bag kay mulaga na mo sa padung sa Cebu sisag chat nang kapalaagon ko ko dali ra po ko dito naglaag wa pa magdugay kay deskiya lagi uban-uban mo di jang gihatag na ho o kaning kuan kanliging Carlan talagang salamat kadto man ang pransing sa imong ka buutan gaan ko ni jagbag. Ko nagatod lagi kanang pransing katong dungag nga bulanghoy o katong nangka. Tama lagi to. Nagpasalamat sa imong giabot na nga Carlan o bag. Salamat man ang pransing sa imong gihatag na mga bag o karing Carlan. Maskiya. Dito silang bahay. Tagagbay kang no. Na yung mga teddy bear kang no. Tapos kasi dagang teddy bear wala mo kakabitsod kaya nagtatag kasag idahan ko ang tug-tug. Nagkasali pa kaya kaya. Kabasa-basa ang ka. Uy. Subod sa init sa bantog si mama. So pagkagabahan na ito balik? Mabalik na ka. Mabalik na adlaw. Alis uli. Maban pa ka balik ito? Balik. Lamig ba sa daga? Nagdakong taliba na. Ladag ng mga karaan kasi na. Lulo. Ano pa? Maraming salamat sa imong Carlan ug sa imong bag. Ang pinggaw na sa imong biyahe. Kaya mga tuwa na bakang Cebu.